Tay ini, ada buang manis papa. Sakto gani akong hektarya pila kay hektarya na akong yuta Palakatahan, Binggalahan, Kamaisan, Buntongan, Kalubinan, Rabiran, Sagingan, Kalsadahan, Yutaan, Tagangan, Tuhuran. Sakto gani kabilin ako sa kong bugtong anak ba. Kay akong anak murag 12 kabuk sa kadosina. Usa ra gyud lalaki. Matay asa ka tong anak karon paingon da. Nabuang mo siguro to sa ML siguro. Matay atong kinabuhi ning kalibutanan lumalabay ra ba. Sige ta amahanta murag pura siguro kadugay sa panahon ani murag buluya na siguro tani mawala na taning kalibutan batay kabiling ko gini sa iya biling ko gini sa iya ni yuta ani kapoy nako patay katong bata ato siguro Butchok Butchok Saan ba si daddy eh? Sige naman pagpanawag kung saan na po kayo huna-huna na ning tigulangan eh gula pa tag-email diri isturpo ginis Butchok pa daddy eh tuon saan ako. Yes daddy My son come here. Yes daddy. What are you doing? Saman pa. Karon, iamang ka, ikaw mo'y bugtong na akong lalaki, liwat man ka sa kuha, matay bangas ni mo palang daan, liwat na kadaan ba? Taas na kagahit, asa ka kaniliwat, kampare mo siguro, ka. Saman si daddy eh, kanang nakita ni mo diha. Kalubinan, Sagingan, Palakatahan, Binggalahan, Kamaisan, Kasadahan, tanan nakita nimo limestone. Ibilin ko na nimo, kay tiguang naman ko. Maabot ang panahon, mawala ra man ko nining kalibutana. Ibilin ko na nimo. Ang ako lang tugon ko nimo. Nga dili mo ko na ibaligya. Nganong ibaligya man ako na pa nga dili man ato ah. Mo ganing giingon ko sa imo, ayaw gibaligya, kay igor ako gipabantay ini. Ada buang manis papa.